Hello, welcome to my vlog. Na ako karon sa amo ang lungsod no, among yutang natawhan diri. Nya nag-free karon ang naga akong garbo nag-free og magwa mo death certificate o birth certificate para sa mga local nga taga lumad lang gyud nga taga naga na diri. Accommodating ka ilang mga staff as in. Di jud mo mauwaw diri no. Kay kung taga-naga lang ka, di jud ka mauwaw kay accommodating kayo. So mauni ang ato ang atong civil registrar. So isurit mo diri sa mo ang naga akong garbo. Ngay magbasta kay basig dakpo niya ta. No, so improve kaayo ang amo ang naga. No? Improve kaayo. Nya di juga makuan kay gamay ra kayong tawo niya accommodating kay ilang mga staff as in. No? Tawgon dayon ka, entertainon dayon ka. Diri lang na sa civil registrar. Nya mani amo ang diri. Apa di ito kuan diri no? Apa di Christmas pa diri sa among naga. Nya ako ipakita ninyo ang among haligi nga samin. Samin among haligi diri. Tara. Nilid ka mga lights. So, isuroy ta mo, magawas na ko. Kumana ko buha o death certificate o birth certificate. Mana, death certificate o birth certificate sa amahan. Which is, dugay na kayo nang na-process, no? Dugay na kaayo nga wala ma-process sa SSS. Kay kulang pa mi. So, magawas na ko diri sa naga among garbo. Naga akong garbo or among garbo. Of course. So mauni diri. Mauni ang amo ang naga. Suda kuan pa kaayo. Rita sa atbang. Init kaayo no, nagpandong jud ko ay. As in init kay stanan. Una na ni gawas na ko. Naga akong garbo. Nara ang among city hall sa naga. Na diri nag-inusara ra taon ko niya, nag-video lang ko. City of Naga. Uy. Ano ni? So, City of Naga, naga akong garbo. Napadiri na pa mi mga napa ang amo ang tuan. Sumuadto ako sa Baywalk, then magdali man gud ko kay makauli na ko no. Nyo laay man pud ilakaw nga ako ra usa. So diri lang ko. Suroy sa ko diri sa naga akong garbo. Kaingat. Kaingat sila, murag wala. Medyo, boy, abli diri. So, balik ko. Live ka, live? Dili ko, ni, video rin, record na ako. Sige, na ako diri ha, sa ako ang yutang natawhan, sa amo ang lungsod. Nya, mauni, na ami, mo issue sila og local nga death certificate o birth certificate, marriage contract, unya free alang sa lumad nga taga-naga, no? Nya dili jud mo makuan diri, dili mo mauwaw, di mo mataha, dili mo tanan kay ang mga tao diri accommodating kaayo as in, no? So naga akong garbo
Garbo kay nako ang naga. Then didto kay mao to no ang City Hall sa Naga, nakita ninyo. Kinsa to'y lumad nga taga Naga. Avail na mo sa free death certificate, birth certificate, birth registration, marriage contract. Pwede na mo magpa-register, pwede na mo mukuha, then walay bayad. Balik ta diri ha. Kaya naman gud ni Agi. Maka-disturb ta. Atong mga gwardiya palang daan, accommodating na, di mo mauwaw ha, dili mga maldito atong guard diri, as in mga buutan ang mga tao diri. Ha? Ayaw mugtuo nga nay mo ingon nga stricto, no. Dili stricto ang mga tao sa Naga. No? Nara atong guard. Nga inigsud na to sa entrance is naatay unsay ganing ngalan ani? Chief? Ha? Inigsulod pa lang daan, ma-disinfect na ta ha, naray. So protection para sa ato ang panahon karon Naga. Okay, sige po sa ta kay musakay na ko, humana kog kuha sa ako ang tuyo diri. Dali ra kayo, as in ang nakadugay lang ang mga authorization sa ako maigsuon. So pot. Unsay ngalan ni Chief? GC ma'am. Jesse, apelyido? Liemet. Ha? Liemet. Mao ni amo ang diri ha, guard. Sige, salamat. Salamat guard. Salamat Chief. Mao na among skywalk. Skywalk ang Naga para sa mga lumalabang, no, mulabang kay para safety ang mulabang. Naatay skywalk. Kailangan mo sakay dito sa skywalk if ever mo labang. Dili magkanang tanga-tanga ha. Nya naatay kuan daadto tong Save More sa Pikas is Metro nya tuara sa ato mga Jollibee o Chowking. Dara dito atong Jollibee, Chowking. So karon mo adto na ko sa unahan mo lakaw sa ko ato ko patungod ko sa Jollibee, nara atong Save More. Nya diri kay Metro ang pinakaunang grocery diri is Metro. Nya gisundan sa Save More. Sige ato sa ta sa Chowking. Pasilong sa ko sa landong ha. Mauna sa atbang sa akong nahimutangan karon nga ang ato ang karaan nga simbahan, pinakakaraan nga simbahan sa Naga, ug ang kining simbahan sa Naga mao ang usa sa pinakakaraan nga simbahan sa tibuok Pilipinas. So mao na atong simbahan, sa una usa ra jud ang simbahan diri. Kanira gid siya sa whole lungsod sa Naga. Nya karon daghan na kaayo ang nagkuan karon, no? Daghan na kaayo ang mga simbahan, daghan na kayong mga parokya karon. So arita sa nana ko diri ha, nagatang na ko og sakyanan kay wala ko ako ra man usa, so mag-commute lang ko. Nya na diri ang ato ang Chowking Jollibee. Na diri lang sa ta mo sulod sa Chowking, no, o sa Jollibee manam ko kaon. So awa akong attire kay nagkuan ko kasi say nga nani mukaw ko, no. So nata diri update sa ato ang Naga akong garbo. Nasa ko diri magbuhat sa kong sakyanan. Ang Jollibee diri o Chowking is pwede kayo siya mag-drive-thru. Mag-drive-thru lang ta diri, no, pwede ra. Kung di ta gusto nga magkuan. Mulingkod sa Jollibee o Chowking, but for sure accommodating masad kay mga tao diri. Yang wala pud tay kuan cases kayo diri sa Naga kay nag-maintain gyud ang ato ang mayor, si Mayor Christine. Nag-maintain gyud sa yahang sa ato ang mga kuan
sa safety. Okay? So, mauna to. Nan ako diri. Sakay na ko, nag-atang na kong sakyanan. Diri sa atbang sa atong simbahan. Naga akong garbo. Ang atoang traffic enforcer is babae. Babae, no? Ang traffic enforcer. So, atong ipagmalaki mo nga, bisag babae ta, pwede ta mo trabaho sa laki. Nagpainit siya. Basta marangal nga trabaho. Daghang salamat. Diri na lang kukutob. Ate Irene Vlog. Please like and subscribe.